Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss kalagad sa kahinan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mga higala nga Martes, pizza 26 na. Nining buwan karon mga kaigsunan sa Agosto tuiga 2025. Straight to the sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Straight to the point. Kinhila magyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutaran karon butaga mga higala. Presyo sa produktong petrolyo ni Saka sugod karon mga orasa. Ang presyo sa gasolina ni Saka og 70 centavos ang matag litro. Samtang 50 centavos usab ang diesel og 30 centavos mga higala ang kerosene. Straight to the point. Pagtagad do butaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin sweldo sa pipila ka mga departamento sa Cebu City Hall o inguman honorarium sa mga barangay nalangan tungod kay wa pay formal nga natudlo nga treasurer ang syudad. Straight to the point. Sa nagpagtagad mga higala kay doon na mo to report si kasamang Eli Bulunos. Doon na bagong treasurer nga treasurer nga itudlo no kay katong treasurer magod gi palagpot man to sa ombudsman no. Doon na mo to'y kaso mahigala. So, nagbutang sila o bagong treasurer. Inahalan sa di nga madali mga sugiting paminaw. Otherwise, mag-suffer sad ang uban nga mga services diha sa City Hall. Straight to the point. Sa laing bahin, mayor sa dakbayan sa Danao ni Claro, nga suportado ni ini ang panawagan alang sa transparensiya o accountability sa flood control o ubang infrastructure project sa gobyerno, bisan og wa kini nakapirma sa statement nga gipirmahan sa 49 ka mga mayor. Straight to the point. Kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo mohatag og 200,000 pesos nga financial assistance alang sa tanang mga barangay ubos sa probinsya sa Sugbo. Straight to the point. Atong tagaan sa pagtagad mahigala ang nag-viral nga video. Labot sa nagkurat sa mahigalang gobernador dito sa lalawigan sa Samar. Straight to the point. Ato ni pagtagad sa uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Senate President Chis Escudero ni pirma na sa subpina alang sa ubang mga kontraktor nga wa makatunga sa unang hugna sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee bahin sa flood control project sa gobyerno. Straight to the point. Ayay murag katotoang uban nga wa motunga. Katong pamilyang Diskaya day wa makatunga. Pagpirmiro mga higala nga Senate Blue Ribbon Committee hearing, duha sa ilang kumpanya ang Alpha and Omega og ang Saint Timothy pagkabalaan na magmangangan apil sa top 15 nga gipanganlan may higala ni Presidente Bongbong Marcos nga nakakuha mga higala sa flood control projects. Wa mo to nga og doon na pa sa mga kumpanya nga wa maapil sa top 15 og imong kwintadahon tanan siyam ka mga kumpanya tanan sa pamilyang Diskaya ang nakakuha og kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Og mauni mga higala matod pa ang ilang gateway. Mauni ang ilang mga higala nga hinungdan nga niburot pagmaayo og nidato pagmayog ni hamugaway og mayo ang pamilyang Diskaya. Straight to the point. Kanig pagtagad mga kagalaan kay DPWH is the key.
sa pamilyang Diskaya. Ato ning hatagag pagtagad mahigala, no? Ato sa ato pagban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. samtang nagkaduol mahigala ang Broadcasters Month, karong buwan mahigala sa September nagkaduol ang Press Freedom Week. Ni ana sa ding mga hisgutanan mahigala kay nunot ining flood control project. Nunot ining isyu mahigala sa mga contractors. Nunot mga higala sa isyu ining Diskaya in particular. Natandog na sa mga higala ang media industry gumikan mga higala sa interview ni Julius Babaw ug ni Corina Sanchez. Straight to the point. Ato sa ning hatagag pagtagad ka na ang anggulo mga suking tigpaminaw. Labot sa kredibilidad sa mga sakop sa media mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kining inyong ubos kalagad sa kahanginan dili ko makasulti for on behalf sa ubang mga organizations o uban nga mga media outlets o uban nga mga media personalities o unsay ilang diskarte ila lang sad na, no? Ang ako ini ang sa akong kaugalingon o sa among organization dito sa DYHP RMN Cebu, mao lang pod ang akong masulti mahigala labot ining mga issues labot mahigala sa media. Straight to the point. Ato nang hatagan og usa ka episode sa atong tulumanon. Tinaghanam ko kayo mga anggulo. Unahon ta sa ning mga anggulo nga lain-lain, paula-ulahi ta lang usa na. Kay napa may daghan pad god, no? Labi na karon nag-viral sa mga higala ning sayaw sa kuratsa. Sa unahon ning mga init gyud kaayo og kinig yung dunay labot mga higala ang lungsod, ha? Pero butaga tagantag pagtagad sa paduman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang 40 ka mga luxury cars nga gipanag-iya sa magtiayong Diskaya, ilabi na ang mga imported nga sakyanan. Susihon sa gobyerno kung legal ba ang pagkapalit ni ini. Straight to the point. Ini uguban pang mga iskutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado